Itong latest update man sa kahimtang sa atong panahon ug sa atong ginabantayan na si Bagyong Obet karong adlang Huwebes, Oktubre 20, 2022. Kaganing alas 10 sa buntag, ang sentro ni Tropical Depression Obet nahimutang 745 kilometers silangan or east sa Basco, Batanes. Aduna kini maximum sustained winds ug kakusugon sa hangin do sa sentro na moabot sa 45 kilometers per hour ug ang iyang gustiness o mga kalit na paghuros sa hangin mukabat sa 55 kilometers per hour. Gairo kini karon pakasadpan o westward sa gipaspason na 10 kilometers per hour. Base sa iyang latest track and intensity forecast, magpadayon ning magpaduol didto sa may northern Luzon and mukusog pa ni ngadto sa usa ka tropical storm sa dihang mubaybay na ni diha sa may Batanes o Babuyan Islands. Si Bagyong Obet layo ra kini diri sa atong mga forecast areas maong sa mosunod na 24 oras ang tibuok Kabisayaan, Palawan, lakip ng Calayan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati aning medyo matag-umon ngadto na sa matag-umon na kalangitan inumanan sa mga pag-ulan, pagpangilat ug pagbanugdog tungod aning mga localized thunderstorms. Para sa dugang impormasyon, bisita atong official website ug diri lang ta kutob gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Kini si Mark Gales. Daghang salamat ug mag-amping tang tanan.